Karon adlaw sa Miyerkules sa ika-3 nga semana sulod sa tuig. Apan motubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung taga diin kamo. Palayo kamo kanako, kamong mga dautan. Giklaro ni Jesus nga adunay pipila nga muadto kaniya, magdahom nga makasulod sila sa langit, apan ang ilang pagdahom, sugato niining makalilisa nga mga pulong. Wala ako mahibalo kung taga-diin kamo. Palayo kamo kanako. Ang pagdahom usa ka sala, makuyaw kini tungod sa duruha ka mga rason. Una, kun ang tawo nagdahom, nagkinabuhi siya nga nagdumili sa kamatuuran. Bahin sa Dios, ang pagdahom nangahulugan nga ang tawo nagbuhat nga murag nahalambigit sa Dios apan wala diay. Mahimong musulti siyag balaang mga pulong, mubuhat ingog balaan, ugani mutuo nga siya balaan, samtang ang tinuod wala gayud di ay siya makaila sa Ginoo. Busa ang pagdahom mao di ay ang pagkinabuhi diha sa pagdumili sa kamatuoran. Ikaduha, ang pagdahom makuyaw tungod kay ang nagdahom nga tawo dili maantigong magbasol ni maghinulsol sa iyang kaugalingong sala. Kini tungod sa iyang pagdumili, imposible alang kaniya ang pag-angkon sa iyang sala. Sa iyang wala pag-angkon sa iyang sala, musunod nga dili usab siya muangkon nga kinahanglang magbag-o siya. Nagpabilin siyang maglunang sa iyang sayop nga panghuna-huna ug sa iyang sala. Gitudlo kini ni Jesus, dili aron pagpadayag nga siya mabangis ug mapig-uton ngadto kanila nga nagdahom, hinuon kining iyang pagtudlo usa ka buhat sa dako niyang kaluoy alang kanila nga naungot niining matanga sa sala. Kining makapakurat nga pamahayag magtay-og unta sa tawo aron makalingkawas siya gikan niining salaa. Niining tungura, ang kahadlok nga usa ni ana kaadlaw makabati niining mga pulong gikan kang Hesus, maoy magtabang kanila nga naungot diha sa pagdahom aron malingkawas sila ug muharong sa kamatuoran. Pamalandong. Sa unsang paagiha man ako nagdahom. Diha ba'y mga higayon nga wala ako moangkon ni nagbasol sa akong mga sala? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan ug kini ang saad. Aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi sa kalibutan. Mga ginikanan, ayaw pagsuka ang inyong mga anak. Hinunua, amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Kamong mga ulipon, pagmasinugtanon kamo sa inyong mga agalon ug tahura sila. Buhata kini sa kinasingkasing gayud, sama ra nga si Kristo maoy inyong gialagaran. Himua kini dili lamang kun magtan-aw sila kaninyo aron daygon kamo nila, kundili buhata sa kinasingkasing gayud ang kabubut-on sa Dios ingon nga mga ulipon ni Kristo.
Busa tumana nga malipayon ang inyong buhat, sama ra nga ang Ginoo maoy inyong gialagaran ug dili ang mga tawo lamang. Hinumdumi nga gantihan sa Ginoo ang magbuhat og maayo, ulipon siya o dili. Kamong mga agalon, buhata usab ninyo kini sa inyong mga ulipon, ug ayaw na kamo panghulga kanila. Hinumdumi nga kamo ug sila, pulos ulipon sa Ginoo, ug wala siya'y pinalabi. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo, ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultihas sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong kagahuman. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong. Pasangyawa sila ngadto sa mga tawo sa imong gahom ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian sa tanang katuigan, ug ang imong ginsakpan nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagabayaw sa tanan nga nangapukan ug nagabangon sa tanang mga nangapilay. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human niini, miadto si Jesus sa kalungsuran ug kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, diutay ra bay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, "Sir, ablihi in taon ang pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kung taga diin kamo." Unya mutubag usab kamo, "Mikaon ug miinom kami uban kanimo ug nanudlo ikaw sa among lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Wala ako mahibalo kung taga diin kamo. Pahilayo kamo kanako kamong mga dautan." Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy ug pagkagot sa inyong ngipon, inig kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tawo nga mangabot gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi, karon mahiuna, ug daghan usab nga karon nahiuna, maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.